Mga sinako nga puting sibuyas gikan sa China nga mo kantidad dulan sa 1 ka milyon ka pesos ang nadiskubihan sa Bureau of Customs Port of Cebu nga ipalusot unta dihi sa Subo. Ni ang report. Kini ang mga sinakong puting sibuyas sulod sa container van nga nahimutang sa Cebu International Port. Personal kini gisusi sa bagong district collector sa BOC Port of Cebu, si Riaco Ugay, ug mga staff nini uban usab ang taga Bureau of Plant Industry. Nangahomog ug nangalata na ang mga sinakong sibuyas ug ang mga kinarton nga kimchi. Kini ang mga sinakong sibuyas nga smuggled gikan sa nasod sa China. Kung ato makita, di na gyud siya mapuslan kay nangalata na and scheduled for condemnation sa Bureau of Customs. Gikan kini sa China og niabot ni atong Pebrero 2 nining tuiga diin ang gideklarar sa consignee maora ang kimchi apan giingong front lang daay kini sa mga sibuyas nga anaa sa sulod. Suma ni Collector Ugay nga sa wa pa nila ablihi ang container van, ni voluntaryo ng daan ang duha ka consignee sa pag-abandon sa kargamento. Dihang ipaubos na sa appraisal ang sulod, dinhina na booking nga front ra di ay ang kinarton nga kimchi kay loyo ini ang mga smuggled white onions. 3,329 kimasako sa puting sibuyas nga nagkandidad og dulan sa 1 ka milyon ka pesos. Definitely po, mapapailan po ng kaso after the investigation po. So, po-forward po natin ang case sa LODI for appropriate actions. Tungod kay nangalata og nabaho na ang mga sibuyas ug base usab sa protocol sa BOC sa mga smuggled items, ipaubos nila kini sa condemnation. I-dispose po, co-condemn to in accordance with the law po. Mga miog samples for laboratory analysis for pest and diseases if ever. Ganong kinahanglan siya? Buhaton ba? Ang pagkuan sa pest and diseases, pag-protect ma'am sa Philippine agriculture na to nga, if naay pest nga mo madala from other country, dili maka-apektar sa atong agriculture diri sa Philippines. Mga kababayan natin, itigil na natin to. Magbayad po tayo ng tamang buwis, pagdeklara po tayo ng tama para ma-unload po ang ating bayan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.